Mga higala, kumusta o mayong hapon na usab ka natong tanan kini inyong alagad sa kahanginan si Brother Cesar Patio. Muhatag na usab kaninyo og usa ka oras nga tulumanon. Tulumanon kini sa mga langitong lamdag sa kinabuhi na gipangunuhan sa langitong lumututudlo Divine Master Tomas E. Eugenio Sr. Kansang uluhan na anahimutang sa Pilikap Center of the Orient sa PBCM compound sa San Antonio saan Misamis Oriental. Ug ako na lang mga pagpangumusta no sa tanan nga mga kaigsuonan nga diin man dapit sa atong nasod sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Kumusta kaninyo mga kaigsuonan? O ilabi na usab sa naglantaw sa Facebook ug sa YouTube, kumusta kaninyo? Ako na lang ihurot na lang sa pagpangumusta no kaya ang atong oras bilinhon man. Ug ilabi na usab diha dapit sa gawa sa nasod. Daghan man tag mga kaigsuonan nga naa diha nagtrabaho, mga OFW. Kumusta ka na lang kaninyo mga kaigsuonan o manghinaot kami nga nakamo sa kabaskog sa lawas sa kanunay. Ug ako sa mga pagtimbaya diha dapit sa palasyo no diha sa atong Executive Vice President kang Reverend Charlie Eugenio uban sa iyahang pamilya ka Madam Gaga ug sa uban usab nga mga ministro. Tanan nga mga ministro o magwawali, kumusta kaninyong tanan diha sa palasyo? O maghinaot usab ako nga anaa kamo sa kabasog sa lawas kanunay nga kana mo atong magamit sa pagsunod sa atong tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. O ako na lang gayod nga i-generalize ang tanan no. Diay dapit diay sa atuang branch no sa branch number 25 kang Chupilo Sibilia o gingon nasab sa atong magkaigsuonan diha. Diya sa Mandawi, sa Mambulo, diha dapit sa Danau, Liluan, ug sa uban pa nga mga kaigsuonan gayud di na nako may memorya tungod sa napakadaghan ninyo no. Busa ako na lang mga pagpangumusta kaninyo kang nagsuping o ingon usab diha kang IB Venezuela o ingon usab sa iyang igsuon nga maestra, kumusta na lang o manghinaot ako nga naa kamo sa kabaskog sa lawas kanunay. Buno tungod kay bilinhon man ang atong oras, akong hinahinayan sa doon naman tatay tima karon pero ato sa ning tagdon kini bang gipaningil sa ato ang kanhi ministro nga si Aquilino Valencia pero sa dili pa din ako sugdan ang ako ang lugar nga pagtubag sa iyang mga isyu. Kay importante sad ni kay grabe man pud ni siya nakalabatiba diri namo nga lamig kulungo o yun na daghan siya mga gipangsulti. Ako sang ipaybalo no sa tanan nga magkaigsuonan nga naminaw diha dapit sa Litis sa Ormoc, ilabi na kayo diha sa tumagkaigsuonan diha sa Ormoc, sa Palumpon, diha sa Nabal, kumusta? Ug diha sa Maasin ug sa diin mang dapit diha sa Visayas, kumusta na lang ug sa diri dapit sa Mindanao. Akong ipaybalo diha kaninyo nga kini si Aquilino Valencia ayaw na ninyo ni pagtuo kamo mga membros PBCM ba nga naminaw karon. Ayaw na ninyo kini tuo si Aquilino Valencia kay gi-expelled na ni siya sa pagtulunan sa PBCM. Kung doon na may iyahang mga pagwali din sa istasyonan sa DYLA, kana iya na lamang ug walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM. Ubos kini sa kamanduan sa atong Chief Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Akong usbon, kini si Aquilino Valencia ayaw na ninyo kini pagtuo kay gi-expelled na ni siya sa pagtulunan sa PBCM. Kung doon na may iya mga pagwali
pagdala sa ngalan ni Master, iya na lang na uway labot ang pagtulunan sa PBCM. Mao lamang ka na ang amo ang mga pagbebalo kaninyo, mga kaigsuonan namo. Unya, masuko ra ba ni siya og nganlan og gi-expelled? Ikaw ba og butang ka og utok ba balin siya? Kadaghan na bitaw na nako giingon dinhi nga si Reverend andam nga mo pasaylo nimo bisan sa imuhang pagkabugoy. Bugoy magyud ni siya kay kanila yang sinultihan dinis ni Will labi-labi ka marama kay manulti ba binugoy gyud sinibuhan no ba anda man si Reverend mudawat nimo og tarong pagkagpangutok kay gi-expelled man ka na suko man ka hamay maayo og mobalik kas pagtulunan sa PBCM aron nga dili nakanganlan og gi-expelled. Nganon di magamubalik og tarong pagka og utok. Ako lang iuli ang imo mga sulti. Ang imo mga sulti, grabe ang imuhang mga inistoryahan dere, nganlan minimog kulungo, nya nganlan minimog kulukoy, nganlan minimog bitrido, nganlan minimo og yawa, nya nganlan minimo og buang, ugok, nya kurimaw daw mi gisudlaw daw mi sa dotang espiritu nya ngannan pagyud mi ni Aquilino alias Baki nga matud pa ni Ninong Murata ambot kumusta ka ni Nanong Murata buhi pa ba ka ni pagparamdam po nung ug naa manggaling ka ug buhi pa ba ka ug unsa ba wa man mi kay balo og membro man is PBCM ni Nanong Murata og naay nakadungog karon ipahibalo daw og buhi pa ba ni si Nanong Murata nya matud pa ni Nanong Murata kini si Aquilino nganlan niya og Baki nya masuko ra ba pug nganlan ning Baki kang Nanong man na sinultihan nya nganlan man niya og butbuton unya matud pa ni Ake wala daw may mga utok kung naa man kuno may utok kanseros unya kaganina nagingon siya nga wa man kuno siya magsultig kanseros labi-labi ka baka kung guning tawhana unya og mapadungog nako nga nagngalang kag kanseros unsa man sama gibungaw na ka ha Aquilino Valencia nuwadaan na ning pangutok ning tawhana ni ha una diha nga kinigiuli lang namo ang imong sultihan nga lamig bitrido kolokoy kulungo iuli lang namo nimo wa man may magsulti ani amo lang gibalik nimo og angay ba ka nganlang kulungo pod angay ba pug nganlon og buang angay ba pug nganlan og mitrido angay sa kang nganlan og kwanggol nya naa may basyanan unsa ba ang imuhang giingon matud pa ni Baki kini si Aquilino Valencia matud pa na niya wala daw matud pa na niya nga natong Domingo bisan gani kaganina nga si Judas dili kuno na dautan nga pagkatao oy naunsa naman ning utok aning upaw nya tarong ka manultian ni upaw nga mingon ka nga Judas dili dautan ikaw ra may magwawali nga bugok manabot nagbasa kay Biblia pero wa ka kasabot ha kadaghan sa mga relihiyosong tao kadaghan milyon-bilyon ang mga tao sa tibuok kalibutan nagtuo nga si Judas usa ka taong dautan kay giluiban niya ang atong Ginoong Kristo unya ikaw mingon ka nga kanang Judas dili na dautan unsa man lugar ka na tarong ka manulti kulungo kang dako ngano mingon kog kulungo ka wa na ka si imong hunahuna kay ikaw ra bitay nagingon basta sudlang kag daotang espiritu siyawa manulti ha maglama-lama na imo mo nang pulong bay atong pamatud-an
nga matod pa nimo si Judas dili siya usa ka daotang tao. Unya ang puli daw ni Judas, Judas po daw kuno. Ambot na insakto baka nigutok ning tawanan ni nga upaw naman ang ulo ani wa may buot manulti, kwanggol man manulti. Nagbasa Biblia pero gitaptapan sa Ginoo kay ngano gitagaan ni sa espiritus kay nanok nga dili makasabot bisag pag nabasa ni sa Biblia. Pamatud-an ako ang imong gisulti nga si Judas daw dili daotan atong paminawan kining baki nga nawad-an og utok, nawala na ang iyahang kaugalingong pangunahuna kay gibutaan sa Dios nga Espiritu Santo kining tawhana naglama-lama na. Na atong talinghugan niyang sulti nga kuno kini Judas, ang mipuli kuno ni Judas, Judas po daw kuno tadiyo. Unya si Judas kuno dili kuno na dautan nga tao. Atong patalinghugan ning baki, iyam ning sulti ni ato paminawan. Atong patalinghugan ning kining usa ka tawo nga nagsalimuang ba. Ato ning patalinghugan ni kay grabe ni makasulti ni tawhana ni. Grabe ni makasulti ba. Atong patalinghugan paminawan tani iyang isulti ba kay para gyud inyog yung mapamatud-an nga kami dire wa gyud mi magbakak. Ni atong patalinghugan ning gisultis baki. Inyong napaminawan kana daw kunong Judas dili daw na daotan atong ipadayon ning baki nga kuan na wad ag pamuot padayon. Gipulihan kuno si Judas. Judas po kuno ang gipuli nga pangalan niya. Tan-aw nato nis Biblia kung tinuod ba ning gisulti ni baki nga haris pagkabakakon, nga kini kuno si Judas dili kuno ni dautan unya gipulihan po kuno og laing Judas. Ato lay padayon niyang sulti be. Muna siya og dautan pa nangalan Judas, dili na lang ang kulihan og laing Judas. Muna kini siya wa lang ikasabok, nabungog ni siya ug sa isda bitaw wala man sakto sa dalamita, wala man sakto hikop sa kanang tubli. Nabungog niya. Atong napaminawan nga matod pa ni Haring Aquilino Valencia alias Baki nga dili daw kuno na dautan ang ngalang Judas. Unya ang nipuli kuno ni Judas kay nagtraidor man kuno ni Judas. Ang gipuli po daw kuno ni Judas Iscariote. Judas po daw kuno nga tadiyo pero tan-awon taning kulungo. Bialik lang ako ning sultiha nga kulungo man gyud ni tawhana ba. Be,
Kulungo, Aquilino Valencia. Kinsa ba ang puli ni Judas? Ha? Nga Iscariote. Atong basahon kining Biblia Aquilino Valencia. Kung kinsa ang puli ni Judas Iscariote, basahon ta kining buhat sa iyahang kapitulo 1 o ang iyahang 14 ang nag-ingon din ang ato ang pagabasahon. Ug unya na mauli sila sa Jerusalem, lugar ang kadto lugar 12 ka mga 11 ka apostoles kay si Judas nagpakamatay man to siya. Unya 11 na lang lugar sila. Karon unsa man ang giingon dinhi. Og unya na mauli sila sa Jerusalem gikan sa bungtod sa mga gingalag olibo nga duol sa Jerusalem nga may gilayon sama sa malakaw sa usa ka adlaw nga ipagpahulay. Matod pa lugar dinhi. Unya ipadayon ta. Og sa nakasulod na sila, misaka sila sa lawak sa itaas, diin didto mag-abutan sila si Pedro og si Juan og si Santiago og si Andres og si Felipe og si Tomas, Bartolome og si Mateo, si Santiago nga anak ni Alpio, si Simon nga si Luti og si Judas nga anak ni Santiago. Kini silang tanan na nagpadayon sa paghiusa sa pagkampo kauban sa mga babay lakip si Maria inahan ni Jesus kauban sa iyang mga igsoon. Ug naadtong mga adlaw si Pedro mitindog taliwala sa igsoona dihay pundok sa usa ka gatos ka kaluan katawo ug mingon kanila, mga igsoon, kinanglan nga matuman gayod ang kasulatan nga gipamulong daan sa Espiritu Santo pinaagi sa baba ni David may tungod kang Judas nga nahimong magtutultol sa mga nanagdakop kang Hesus. Kay kadto siya si Judas lugar naiapil man kanamo og nakabaton og bahin niining maong pagpangalagad og kini siya nakapanag-iya usa ka luna nga yuta gumikan sa gisuhol kaniya sa iyang pagkadili matarong ug sa pagkahulog niya nga naguna ang ulo, mibuto ang iyang tiyan og nahurot pagkayagyag ang iyang tinai. Sa 19, og nabaluan kini sa tanan na nagpuyo sa Jerusalem nga tungod ni ana kadtong yuta ginganlan og Akildama sa ilang pinulungan nga sa ato pa yuta nga dugoon. Kaysa basahon sa Salmo na sulat kini nga nagingon. Ipahimong awaaw ang iyang yutang puluyanan ug ayaw na kini puy-i og tao. Unya unsa may giingon dinhi sa 23 kulungo nga aki nga matod panimo nga ang puli ni Judas po kunoy ngalan. Oy kining kulungo ba manulti ba angam ko ngadlag kulungo ba? Usa ma buta ka? Ha? Basahan ni Judas 1:23 og kinsay puli ni Judas, si Judas ba? Atong basahon ni si Judas pagpuli ni Judas wanggol nga tao, pataka lag istorya. Basaha po ng Biblia ni Moy. 23, kulungo. Ano yan, Tubagaw niya ni, Tubagaw niya ni, karong Domingo. Unsay gingos 23, kulungo. Ibalik lang ako na ni mo. Kaya ikaw may nag-unag sultik, kulungo me. Amo pong ibalik ni mo. Basaha, kulungo. Ang buhat 1:23. Kinsay puli ni Judas ba matod pa nimo nya kana Judas dili dautan kahanggaw manulti ni tawhana way buot manulti unsay gingon sa 23 kulungo og ilang gipaatubang ang duha ka tawo nga pagapilian kinsa man ang pilian kay nagbudhi masudas si Jose nga ginganlan og Barsabas nga gingo din og nga gianggaan og Husto og si Matias ang gipilian tulungo nga si Matias ang duha ka tawo og si Jose
gipilian ni si Jose ug si Matias kinsay puli ni Judas Iscariote sa 24 kulungo nga ke nag-ingon og na nagampo sila nga nag-ingon, Ginoo, ikaw nga nasayod sa mga kasing-kasing sa tanang tao, ipasundayag kinsa nining duha. O na ang imong gipili. O nara, kulungo nga ke, nga maoy mo kuha sa dapit niining pagpangalagad o pagkaapostol nga gibiyaan ni Judas. O nara, nga miadto sa iyang kaugalingong dapit. Sa 26 kulungo nga ke, og ilang giripahan sila og si Matias mao ang nahitungnan og siya naihap nga kauban sa napulog usa ka apostol. Kinsa di ay puli kulungo nga ke nga matud pa nimo nga ang puli ni Judas Iscariote, Judas pud kuno nga Tadeo. Pagbasa nako sa Biblia, ang puli ni Judas Iscariote gipilian si Jose o si Matias. Kinsa ang napili sa Ginoo nga puli ni Judas, mao si Matias kulungo nga ki, dili kay Judas ang puli ni Judas. Kuanggol kang tawhana ka. Jesus, Ginoo ko. Nunsa namin taong kang kulungoa ka oy? Ha? Akilino ba din siya? Tubagaan nga niya? Nga dili si Matias ang puli ni Judas, ina nga si Judas Tadeo ang puli ni Judas. Ikaw manulti ka wa kay buot, magpagarbo kunuhay nga may lakis Biblia, sige nagdaot si Reverend nga ang pagsulti kuno ni Reverend matud pa niya black and white. Kinsa may black and white, di ba ikaw? Matud pa niya, oh inyo kong patuon anang tinudluan sa inyong Reverend nga butite. Ha, pakano ko anang butite? Kanawar ko sa bugo ni manulte ni tawanan ni. Tubagan ni Aquilino ha, ayas bake. Tubagan ni karon Domingo. Ha, nga dili si Matias ang puli ni Judas, kay ang puli ni Judas mao si Judas Tadeo. Bugok manuntas Biblia. Wara ba niya tubaga? Ha, kay naigo man siya bunal nako. Ug bunal pa ni literal pa. Jesus, wa na. Lukapan na ni tawanan ni. Pero di man ni bunal. Bunal man ni Biblia ni. Iya doon ang balik-balikon. Nga, mukaon daw migtai. Uy, ang hanggaw, taon. Wa na ba to baga? Wa to bagas buang? Ha? Muinong kuno migihi. Wa to bagas buang. Nganong wa to bagas buang? Kay dili man mao ang iyang hubad sa Biblia manggod. Ha, dili mao ang hubad sa Biblia. Ha, nagpataka lang ni tawhanan ni. Ha, nagpataka lang. Ha, kunuhay nagbasas-basas Biblia pero wa kasabot sa iyang gibasa. Ato ra gud ning iyahang kay matud pagud ni River kay ngigan lang lagi niya og mga hugaw kunumi. Hugaw kunumi. Siya ray dili hugaw. Ha? Ato ning basahon ning Biblia. Ha? Kay matod pa na ni Aki. Mukaon daw kunumi og tae. Mukaon daw kunumi ihi. Agoy ang kwanggol. Ang sinugdanan nini mga kaigsuunan. Ha? Nag-ingon manggod nis Aki natong pagsaulog na mos birthday ni Master. Nga matod pa ni Bake nga nagsaulog sila sa birthday ni Master. Pero wag yun kuno malipay si Master nga nagsaulog mi sa birthday ni Master. Kaya ay nagdala kuno ni Ana, lugar kami, Apes Liberin. Ha? Mga hugaw. Uy, nabuang yung taon ng tawhana. Asay wa malipay mo nung among gipangutana si Bake. Aquilino Valencia. Diin man mo nagkita ni Master, nga giingnan ka ni Master, nga Ake, wag gud ko malipay nga nagsilibrar sila sa akong birthday. Gipangutana nako namo na siya. Diin man mo nakita ni Master, nga giingnan ka nga malipay si Master sa pagsaulog ng mos birthday. Unsay tubag sa kulungo? Ah, uli lang ako ni sultihan ni mo.
Ganlan man minimo kulungo kanina. Matud pas kulungo. Oh, mistil pa nga istoryahan tamog di mi nakita ni master. Kulukoy maghamong dagko agoy ang tubag kulukoy. Tanawa ra kung saan tinubagan. Dili sa kasulti ngano man kay namakak ni tawanan ni mo ningadlan ako ni si uli na nako ni. Yan lang makunya og haring bakakon, ikaw ang haring bakakon. Kay ngano man gipaninglan ka namo nga diin man mo magkita ni master nga giinang ka ni master nga wala malipay si master sa pagsuulog namo sa iyong birthday. Ha? Usay tubag nimo, matupan nimo. Kulukoy makaamong dagko, ngano musulti man mo diin mi makita ni master. Mo na imong tinubangan, kulungo kanda ko. Aquilino Valencia. Ha? Iuli lang ako ng ngalan ni mo kulungo, ikaw ang kulungo, dili kay kami. Ha? Karaw niya. Matut pa ni Reverend, kung hugaw mag-granting without admitting, kung hugaw may pananglitan, Aquilino Valencia, matut pa ni Reverend, wala na ba dahil may katungod? Sa among kaugalingon sa paglingkod? Ha? Diha sa Diyos? Kunaw na Aquilino Valencia nga kulungo. Kung ang tao usa ka makasasala sa iyang kaugalingon, mo magani nga si master nag-ingon. Nga kung makasala mo, mag-general confession mo sa matag alas 12 gabi para nga mapasaylo ang inyong sala. Sa Biblia sa Isaias nag-ingon, bisan mapula pa ang imong sala, kini pagapaputiyon sama sa balhibo sa karnero, kung muangkon ka nga ikaw nakasala ka. Pero kinintawhanan ni di yun muangkon nga nakasala ni siya. Kay matud pa niya, unsa may akong salabi? Unsa may akong salabi? Karon nag-ingon siya nga asa ni sila mulingkod ay gibasa niya gibasa niya unsa ang Biblia nga iyang gibasa. Kining nakasulat mo ni ang gibasa ni Reverend, wala na daw may katungod nga mulingkod diha sa Dios lugar. Natural. Kay kami, dili man ta perpekto. Tanan mang tao nakasala. Manaman nas Biblia na, pertidaghan ng sitas, anak. Tanan tao nakasala. Unya kay siya, matod pa niya, wa man ko ni siya sala, di, tingali ni siya tao. Di ba? Kaya wa man ko ni siya sala. Ha? Matod pa na ni Baki. Karon, mo nag-ingon ni Reverend, wala ba may katungod sa paglingkod ha? Sa Dios? Ha? Bisan pa taliwala lugar. Ha? Nakasala may panalitan. Ha? Kay matud pas Biblia ang tanan tawo nakasala man. Pero giyon sa paglubag sa kwanggol nga baki ay gilubag oy. Ha? Basahon usa nato ning sitas ni Reverend para sa pag-clarify ba. Kay kinitawhanan ni manultiwa ni buot ni nawad na nagpamuot ba. Mao ni ang naigo sa iyang ingon nga matud pa ni master, basta masudlang gali mo daw tang espiritu, manulti mo magyama-yama na mo. Mao ni si Aquilino Valencia nagyama-yama na sa pagsulti. Niya, matud pa ni Reverend, basahon taning Salmo sa iyang 113 versikulo 7. Basahon tani. Kay mao man ni ang iyahang gisulti ni Reverend nga gilubag pagsabot sa kwanggol nga aki. Ha? Atong basahon matud pa ni Reverend 113 sa Salmo ug iyang bersikulo 7 nag-ingon. Basahon ta. Nag-ingon din sa kasulat sa Salmo 113 bersikulo 7 nag-ingon. Gibangon niya ang kabus gikan sa abog. Matod pa sa Biblia, unsa ba ang abog? Di mahugaw? Matod pa ni Reverend, granting without admitting. Nakasala mi. Kay wa may perpekto na to. Matod pa ni Haring David. Gibangon niya kisam ning niya reparado ni Ginoo. Gibangon, kung atong i-substitute, gibangon sa Dios ang kabos gikan sa abog. Kung sabi ng abog, di ba hugaw? Gikan ka sa abog, bangonon ka kung ikaw mag-repent ka sa imong mga sala.
kulukoy nga aki nga gilubag pagsabot ang Biblia. Unsa pay gingon? O gisakwat niya ang hangol gikan sa pundok sa kinilabang. Ingon dayon ang kwanggol. Ha? Kini sila mga hangol ni sila. Asa ibutang ang hangol matud bas kwanggol? Ha? Asa daw ibutang ang hangol matud pa ni baki. Ay gibasa niya ang ikaduhang hari. Ha? Basahon ta. Matud pa ni Reverend akong Osbon. Gibangon sa Dios ang kabos gikan sa abog. Usab na abog hugaw. Bangunon ka diha. Bisag hugaw pagka bangunon ka sa Dios. Unsa pay gingon? O gisakwat, unsa pay sakwat? Kuhaon ka. Ha? Kuhaon ka sa pundok sa kinalibang. Unsa man ang kinalibang? Di ba hugaw? Sa bargo malibang ta, di ba hugaw? Kuhaon ka. Diha. Kuhaon ka sa abog, kuhaon ka diha sa kinalibang. Muna pagsabot ake, dili kay pataka ramang kag hubad-hubad Biblia oy. Nakabasa og lingkod. Ingon Diyos baki asa ni silang ipalingkod? Gibasa sa buang. Gibasa sa buang ikaduhang hari. Basahon ta niyang sitas. Gibasa sa buang ang ikaduhang hari. Kapitulo 18 o ang iyahang versikulo 27. Na itong basahon ni ang sita sa kwanggol. Gibasa dayon niya ang ikaduhang hari. Ang iyang kapitulo 28 versikulo 27. Gilubag sa buang ang Biblia kay anad ni siyag lubag. Anad ni siyag lubag. Atong basahon ang ikaduhang hari iyahang kapitulo 18 ug ayang bersikulo 7 atong patalinghugan ang nakasulat sa Biblia. Ikaduhang hari 18:27 niya atong patalinghugan ning giswitik paghubad sa baki niya. Apan si Rabsasis, namulong kanila. Nagpadto ba kamo ang akong agalon sa imong agalon? O kanimo aron sa pagpamulong nining mga pulunga, wala ba siya magpaadto kanako ngadto sa mga tao nga naglingkod? Pagka nakabasag naglingkod, ingon din ang kwanggol nga aki ay, asa ni siya ipalingkod? Dito ni siya ipalingkod sa mukao og tae og mainom sa ihi. Kwanggul gud manabot ni tawhana gyud. Duwa ra ba niya to bagani? Wa niya ni to bagani nga naman. Maulaw ka uy. Hoy, ikaw ang bagagnaong dili kay sa Reverend. Dili kay sa Reverend mo oy. Ulaw ikaw maulaw ka nagpataka kag hubad sa Biblia kwanggula ka. Ingon dayon siya. Dere giingon dahil ako Osbon. Akong Osbon, giingon din Wala ba siya magpaadto kanako ngadto sa mga tao nga naglingkod sa ibabaw sa kuta sa pagkaon sa ilang kaugalingong kinalibang o sa pag-inom sa kaugalingon nilang tubig uban kaniya? Matupadayon ni baki. Asa ni sila ipalingkod? Kining mga hangol? Ay, gisumpay po niya dayon. Pulong dayon sa Dios ang iyang gibasa. Basahon tagapon ikaduhang hari. Warban yan ito bagay ganina kay maigo man ang kwanggol. Marukoy maro. Gibasa din niya ang ikaduhang hari. Pero ang ayang gibasa ang pulong sa Dios. Kay naamay mukaon og tae, naamay mukaon og muino mo gihi, amo ni yang gipares nga asa ni siya ipalingkod. Anay ara. Ang gibasa sa kwanggol ang ikaduhang hari sa iyang kapitulo 18 ug ang iyang bersikulo 7 nag-ingon dayon gipares kwanggol. Gipares ingon dayon siya asa nag-ingon dayon siya
sa 27. Mao ni ang marama. Ma'am, kulukoy manabot sa Biblia. Ang anong mingon kong marama ni, tawhanan ni, iya maning pulong marama. Ikaw ang marama, oy, dili kami, oy. Ikaw may marama, muhubad sa Biblia. Pagka nakabasag, naglingkod, asa ni sila ipalingkod, ay gibasa niya ay kaduhang hari. Ha? Kapitulo 18, versikulo 27. Unsa dayo gingon niya? Apan mitubag ang komander. Gisugo ako sa akong agalon nga ipaybalo kining mga butanga sa tanang lumulupyo sa Jerusalem. Di lang kaninyo o sa inyong hari kay sama kaninyo kaunon usab nila ang ilang kaugalingong tai o imnon ang ilang kaugalingong ihi ay gisabot sa kwanggol. Gisabot sa kwanggol nga ki aasa ni sila palingkod. Gisumpay dayon niya ang ikaduhang hari kapitulo 18 bersikulo 27. Kay naaman diha nga mukaon og tae moinom og gihi, iya dayon gihatag diri namo nga kami daw mukaon og tae og mainom og gihi. Kwanggol manabot ni Biblia ni. Hoy, kwanggol nga aki, wa ra ba nimo nito baga ganina kulukuya ka? Ngano wa man nimo to baga kay naigo ka? Kay dili mao imong hubad. Wa may labot ani oy. Ang komander nini mo nagsulti, kinsa ning komander, sundalo ni siya sa hari sa Syria, nga mao si Salmaneser. Ha? Dili ta ng Diyos ani mo nagsulti, buanga ka? Ha? Unsa may pulong diri, kay mukaon man kuno may taim, inom may ihi. Wa man siya makasabot kay giputol niya pagbasa. Kay hilig man putol-putol bisang alining recorder eh. Ha? Pagka sayop na iya din ang putlon. Mao sa ning Biblia iyang putlon. Hoy upaw, ipadayon pagbasa ang 27 paingon ngadto sa 28 ngadto sa 33. Kanang gitawag diha nga mukaon og tae inom og ihi. Dili taw na literal nga kaon sa tae o kaon inom sa ihi. Ha? Ang buot ipasabot laning kwanggol nga Quilino Valencia. Ha? Kining gipasabot sa commander nga kini si commander taon ni siya ni hari nga sa Assyria nga mao si Salmaneser. Gisugo ni si Salmaneser, okay ni si commander ni Salmaneser, hari ni siya sa Assyria. Ngayon na ang Jerusalem. Kay gubat-gubat man lagi ni kay kato sa una, si Hezekiah, hari man eh. Nya kay gubat-gubat man lagi na, moto nga, gisugo lugar tong commander ni Salmaneser, nga ina ang katawhang Israel, nga dili sila moampo, diri nako, dili na sila makakaon sa ilang trigo o makainom sa ilang atabay. Pero giyon sa pagsabot sa buang, ay ang kana kunong tae, mukaong kunog tae, kami, muinom kuno mi sa muhihi ang buang, oh. Basa ra gud ipadayon pagbasa ngadto sa bersikulo 28, ngadto sa 33, ngadto sa 36, og tae ba na gipasabot? Kwanggula ka? O ka nagingog inom mo gihi? Kwanggula ka, dili taw na ihi, oy. Tubig ka na sa atabay, ang dili sila makainom kung dili mo. Surrender ang katawhang Israel. Ngadto kang haring Salmaneser, hari sa Syria, kay gubat-gubat man to. Dili sila makakaon sa trigo. Kay hatagan mo untag yuta tong mga katawhan sa Jerusalem, sa hari sa Syria, Assyria. Hatagan sila yuta para ilang tamnan sa trigo, tamnan kay mauto nga dito sila makakaon o makainom sila sa tabay. Dili taon kaon og taing buanga ka, dili taon ka og gihi, kwanggula ka. Wara ba nimo tubagani ganina nga naman? Kay ulaw, ikaw ang bagagnaong Aquilino Valencia, musabot sa Biblia.
Ha? Ayaw mi og kunuha na imong sinabtan oy nangaupaw na lang ka wa kay buot manultis Biblia. Ha? Wa kay buot manultis Biblia. Ha? Wa to bagas buang. Ha? Kani pong proverbio. Kini proverbio paningilon to gyud kani. Matod pa na niya nga dili man na balaod. Matod pas kwanggol. Kanang proverbio kapitulo 1 bersikulo 8 ug 9 dili na balaod matod pas kwanggol nga ki. Ha, tubaga niya karon Domingo wa ra ba nimo tubaga? Ha, iuli na ko nimo buanga ka. Imo man pulong. Ha? Nagpataka lang daw kuno ko. Ha, nagpataka lang daw kuno ko na ato ni paminawan ning kwanggol. Ha, iyam ning sulti. Ha? Sulti niya ni. Namatod pa na niya nga dili man na balaod. Kana si Sisa nagpataka lang na. Kana si Haring Bakako nagpataka lang na. Yatira. Ha? Betanahon ta og kinsay nagpataka. Ha? Tanahon ta kinsay nagpataka imo manimba ba? Ha? Dire basahon ta ni kining imuhang sulti man ning imong yung sulti kay para ba nga dili makaingon ang mga listener nga ay nagbutbuot lang nagbutbuot lang ko mananggikan sa imong baba ha tubagaw niya pod ni ha tubaga ni ha marama ka maigo ka gani sa ako ang tubag sa Biblia ay dili tubagos kwanggol ha niya ako ning ipabati niyang tingog kay makaingon niya anis baki nga ha nagbinuang ko na atong pasultihon nis baki nga kanang proverbio kapitulo 1 bersikulo 8 nga tos 9 di kuno na balaod wala ba niya nito baga wala nganuman maulawan ha na atong paminawan ang kulukoy nga Aquilino Valencia nga kulungo manabot sa Biblia marama mo sabot sa Biblia niya atong pasultihon ning marama nga mudala sa Biblia mo sabot muhubad sa Biblia diya atong patalingogan. Unya, nanawar ko ng inyong sinultihan, sir. Asakto ba na? Bisan pa sinuloy. Yan. Ang akong pagkabasang ganing rupiyan naging kamayayungan sa protestante o katoliko na gitawag ganing panuntingon kung sa King James Version proverbio. Ingon, ang title pa lang sa maong gisgutan, tambag alang sa mga batanon. Pero, kini si Cesar, wala o daw ko nun eh. Huwag ka malipong ng imong Yatira wa ka malipong ha basa in taon, oy, aron dili ka malubat-lubatan ng imong pagpamatuod. Ingon, no? Anita magsugod sa pagbasa sa versikulo 7 sa kapitulo 1 sa panultiyon kung proverbio. Ang pagkahod o pagbaton o kadlok sa Ginoo mo'y sinugdan sa kaalam. Ang mga buang-buang ulit pagtahod sa kaalam o nagdumili sila sa pagsabot. Also, anak, pamati ang itudlok kanimo sa imong amahan o patalingon ang gisulti sa imong inahan. Kay ang inang itudlok kanimo makaayo sa imong pamatasan sama sa anindot nga purong o mga medalyon sa pintas. Di man na nato ha? Kung ani nato basahon diri sa Biblia kini atong gibasa karon ang panultiyon kasi dinhi sa bersikulo 8-9 anak pamati ang itudlok kanimo sa imong amahan o patalingogi ang isulti sa imong inahan kay ang ilang itudlok kanimo makaayo sa imong pamatasan sama sa anindot nga purong o mga bidayon sa kwintas. mato pa niya ki ha mato pa na niya dili daw na balaod kini ba si Cesar ba matud pa na niya balaod daw kuno na wala ka malipong Cesar ha pagbasa pod uy aron dili ka malubat-lubatan
sa imong pagpamatuod. Unsaon kay ang imong hunahuna ni Cesar, ang hunahuna daw ni Cesar, naman sa litrang B. Okay, mato pa na niya. Dili daw na balaod ng Proverbio, Kapitulo 1, versikulo 9. Dugangan pa gyud na to. Ikan iya gapong ba ni, dugangan pa na to. Ni apa, atong pasultihon ni Baki. Ano sabi ni si Cesar? At inaanak ko na itong Domingo kay sunod man siya ang programa. Kunya, nanawar ko ng inyong ano sabi ni si Cesar? At inaanak ko na itong Domingo kay sunod man siya ang programa. Basta iyan sa giganit ng Puno 9. Matod pa ni Cesar, balaon nga. Wala ni sila magkasabot sa tima kung unsa kanang kulintas mga hingana ko. Tuga-tuga o sulti. Pero mabalik mong gapo na to na kanang iyang mga pamahayag mga hingana na yang ingon ni Cesar nga balaod nga busa mga hingana magkatawa lang taan ning Cesar wala na siya sa iyang panguna-una. Matod pa na niya, matod pa na niya sa iyahang pulong nga matod pa daw nako kini si Cesar matod pa ni Aki balao daw na wala ka malipong Cesar pagbasa po doy aron dili malubat-lubatan ng imong pagpamatuod mubasa gyud ko ani unya ingon dayon siya matod pa ni Aki matod pa niya kini si Cesar balao daw ng Proverbio Kapitulo 1 versikulo 8 9 wala na sila magkasinabot ni Loloy kana sa Riberin ba. Wala ka malipong Cesar. Pagbasa po doy, aron dili ka malubat-tubatan sa imong pagpamatuod. Di mo basa po ko. Kay matod pa niya, kana daw kunong Proverbio Kapitulo 1, versikulo 8, 9, di daw na balaod. Hoy, Baki, nga kwanggol manabot sa Biblia. Maingon yung ko kwanggol. Kay napataka, manggod ni, hambugiro, manggod ni, nga may laki kunos Biblia. Unya og may laki pagkas Biblia ngano man lagi ay ikaduhang hari. Unsa man tong ikaduhang hari? Nga matod pa nimo nga mukaon migtae mo inom migihi ngano wa man lagi na nimo tubaga ganina. Kay maulaw ka. Kay naigo ka. Naigo ka kay og bomba pa ni ako og nuclear pa ni ay bungkag na ni Aquilino Valencia. Bungkag na yung argumento ba? Nanghagit pa kwanggol nga kano sa man ninyo natubagan na mukaon mugtae mainom mugdihi. Pila ka tuig ayan niyo tubagan, ayan ninyo tubagon ay gitubag nako. Agoy kaganina wa gyud mutubag ang kwanggol ang buang ang kulungo. Ngano wa mo mutubag? Kay maulaw siya, kay naigo siya sa ako ang nuclear. Di ko kakabangon daw. Suway ka nagtubag doon Domingo daw. Di ba ka maigo? Ikaw ang maulaw. Dili kay si Reverend. Di apa, kining balaod. Matod pa na niya. Nga dili ko na balaod ng Proverbio. Ay, ang kwanggol na po. Naunsa na po ning kwanggol manabot Biblia. Di mo ba sa taog Biblia? Kaya di man kuno na, dili man kuno na balaod. Ganang Proverbio. Wa day ka makabasa kwanggula ka? Basa kwanggol nga ki. Kining balaang Biblia Cebuano hinubad sa authorized version textos receptos. Unsay nakasulat dinhi Baki? Proverbio Kapitulo 1 versikulo 8 9 nag-ingon. Anak ko, paminawa ang pahimangno sa imong amahan Biblia niya og ayaw isalikway ang balaod sa imong inahan. Na malagi balaod. Manlagi na Proverbio Kapitulo 1 versikulo 8 9. Ngano mingon magka nga dili na balaod? Dikin sa maroy nalubat-lubatan na to o nalipong ang utok. Di ba ikaw?
Ikaw ang nalipong, dili kay ako. Unsa pa, basahan ta pa ka og New World Translation. Biblia gapon ni bakia ka. Holy Bible nag-ingon. Proverbs chapter 1 verse 8 and 9. My son, sa matod pa, anak ko, no, my son, hear the instruction of your father, and not forsake the law of your mother, for they will be a graceful ornament on your head and chains about your neck. Aun sa ibot pasabot na ini, bakit? Anak ko, paminawa ang pahimangno. Ano instruction ba? Sa imong amahan. Sa English, my son, hear the instruction of your father. Sa Bisaya, anak ko, paminawa ang pahimangno sa imong amahan. Ug ayaw isalikway ang balaod sa imong inahan. Kaklaro, ana. Unsay gingon din my son, hear the instruction of your father and not forsake the law of your mother. Sa Binisaya pa, og ayaw hikalim, og ayaw isalikway ang balaod kanang law, balaod sa imong inahan. And not forsake the law of your mother. O sa maning law? Loko-loko? Ikaw ang loko-loko manabot sa Biblia. Buanga ka, kuanggula ka, kulukuya kang dako, Aquilino Valencia, alias Baki, hari sa pagkabakakon. Masuko na ba ni siya? Iuli raman ako ng imong sinultihan mo? Nya masuko ka? Gagiuli raman ako ng imong imingong kag kulukoy mi? Kuanggol mi? Buang mi? Imo ra ng baba? Nya masuko ka? Ngan lang kag buang? Kuanggol? Kulungo? Kulukoy? Imo ra ng sinultihan na, giuli lang na namo ba? Ikaw naguna ng kuanggula ka? Buanga ka? Di apa? Bubasa pa ta? Matod pa na niya. Wa daw kuno ko malipong. Oy kayate, ra nganong taong malipong ko. Nganong malipong man taong ko? Ikaw ang angay malipong. Ikaw ang angay kang malipong. Dili kay ako mo'y malipong. Ikaw ang nalipong. Mao na siya nya kini pa ang iyang gisulti. Kana daw kunong politika. Iya kuno na siya wa. Ay, paminawan tagod ning iyang baba. Kani kulukoy gapon ni siya manulti gapon ani. Nagingon siya ang politika yawa. Pag abot sa unahan ingon siya ang politika dili na po diya siyawa. Iyang baba may atong pasultiho na atong patalihugan niyang sulti. Kay sige ra ba ning balik-balik ni politika? Anya? Naa. Nya. Tarong ka musulti baki nga matod ba nimo kanang politika mao man ang eleksyon, politika eleksyon mao man na. Dili kuno na yawa. Pero mubuhat ka kuno og dautan mo nang mayawa ka tanaw ra ka kuanggulan ni manulti. Pero unsay iyang pagpamatuod? Nagsulti ba kani si Baki nga ang eleksyon yawa gani? Oo. Nagsulti ni siya na atong patalinghugan. Iya gapon ni baba. Mato pa niya, wa ko magsulti oy nga eleksyon yawa. Agoy agkuanggol, bag-o pagalisan nagsulti. Atong balikon nimong sulti. Wa ko na siya magsulti nga eleksyon yawa. Atong patalinghugan na pod ni iyang sulti na pod. Kay kani siya kuanggol mo ni mandabot god.
Kuanggol ba manabot ba? Niya. Oh, tanawa ra. Unya, husto ka manulti ang kuanggula ka. Muna dia ang mapala ni mo. Tubaga ha, tubaga. Kato mo kaog tae, tubaga. Ha, tubaga o katong balaod. Ha, o kato dayong akong gipaningil nimo. Ha, tubaga ha. Nya nawala ang gitong oras ani lami pa unta kadaghan man ig-issue kada blackboard unsa pa na iya makuha gipaningil ba. Ha, ato ra nang hinahinayan sa pagtubag sa umaabot nga mga kadumingguhan. Boy no, tungod kayo nawad-an man putag oras ani lami punta dagang patag itutubag aning kuanggol. Mingon na lamang ako nga daghang salamat master sa mga panalangin nga migatag. Og manginaot ako nga unta maliso unta ning utok ni Aquilino Valencia nga gisundag yawa nga mo surrender na ta ni siya sa PBCM pero taas yung garbo. Willing gapon baki si Reverend nga modawat timo og mobalik as pagtuludan sa PBCM. Kini ang inyong alagad sa kanginan, si Brother Cesar Patio. Daghan salamat o mayong udto karatong tanan.